Hello, kumusta kamong tanan dinha? Hinaut po ang Ginoo, magkanunay, magauban kanatong tanan. So, nagpasalamat ako sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo, sa balaang pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Atong ipiyong ang mga mata, iduko ang atong ulo. Kay dako ang atong pagrespetar sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat si gayon nga kami makatuon gihapon sa imong balaang pulong. Ginoo, hinaut punta nga imong abrihan ang tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Aron nga samtang kami nagselebrar sa Semana Santa, hinaot pa unta nga imo kaming tagaan og kasing-kasing nga malipayon. Tungod kay kung wala nimo ipaagas ang imong dugo didto sa Kalbaryo, walay kaluwasan. Ginoo, daghang salamat nga imo kaming gihigugma kay imong gihatag ang imong kinabuhi. Hinaut pa unta nga ang Espiritu Santo mo'y magatudlo, magaabri sa among kasing-kasing karon. Pasayloon mo usab kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Hinaut pa unta nga kining atong Bible study karon sa Lucas Kapitulo 22 nga dako nato ang paglantaw sa different angle sa atong pagselebrar sa Semana Santa. So walay paglangay-langay, kay taas kaayo ning bersikulo karon, atong sugdan na dayon. Guys, naa na mo sa bersikulo sa kapitulo 22 sa sinulat ni Lucas. Magsugod kita sa versikulo 1. So ang New Testament, Matthew, Marcus, Lucas. So naa kita sa sinulat ni Lucas. Basahon na nato. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. O ginganlan og kasaulugan sa pagsaylo. So, atong iistorya nato, explicar kung unsa maning duha ka kasaulugan. Kining duha ka fiesta, gikombinasyon na lang nila ni combine, and then 7 ka adlaw. So sa panahon ni Jesus, sa sobra sa usa ka libo ka tuig, ila ning giselebrar. Hantod karon ang mga Hudiyo, ang mga Hebreano nagselebrar gihapon og fiesta sa sopas o fiesta sa pagsaylo. The Feast of Passover sa in English o the Feast of Unleavened Bread. So ato ning tunan, hay manigikang istorya nganong giselebrar nila ni o kini seryoso kaayo sila. Daghan kaayong mga tao nga moana sa Jerusalem sa templo. Karon naguba na ng templo. Atong nahibawan nga giguba ni sa Romano AD 70. Giguba na ni. So miingon si Josephus, Flavius Josephus, ang historian, Jewish historian, nga duol 2 ka milyon ka mga tao ang moadto dito sa Jerusalem niining sa manahona. Kadto mga diaspora, mga tao nga sa laing lugar, sa laing nasyon, sa Europe, sa Africa, sa India, moadto gyud sa Jerusalem kung kaya nila.
O usahay mo ingon sila nga, next year, sa sunod tuig, baso no makaadto ko sa Jerusalem. So, hain manigikan nga hain manigikang selebrasyon na. Kay kini dako kaayo nila ning selebrasyon, dili lang ni fiesta like fiesta sa Malalod o sa Giolngan o sa Haindapita, kini dako kay ning spiritual nga fiesta naa sila gihinumduman. Ang ilang himuon ani nga sa bulan nga Nisan, sa unang adlaw sa bulan nga Nisan, magpili na sila og karnero nga ilang ihalad didto sa templo. Og ilang ihalad sa Viernes alas 3 hangtod sa alas 5. Ilang ihalad og ang dugo ilang ipadugo didto sa templo, ilang ipaagas og pagkahuman ilang dalhon sa balay nila aron sila manihapon. Mao ni giingon Feast of Passover. Pagkaon fiesta sa pagsaylo. So, ang ilang gihimo ani tungod kay mituo sila sa thousands of years nga ang ilang sala didto ibutang nila sa dugo. Ang dugo maoy makapatabon sa ilang sala ni anang tuiga. So pila ka milyon ang karnero nga ilang ihawon. Ang sala nila dili makuha. So pero ang atong Ginoong Hesukristo muadto pod mo celebrate, pero mao ni pinakakatapusan niyang celebration sa Passover ug sa iyang mga disipulo. So hain man gyud ni gikan ning dako kaayong celebration nila, kay hangtod karon nagselebrar pa man gihapon sila ang mga Hudiyo, mga Israelinhon. Akong istorya, kung nakakita mo sa 10 Commandments nga sini, gikuha nila ang istorya sa sini nga 10 Commandments. Pero akong iistorya ninyo, dili ang tanan kay wala kitay panahon, pero ang sa 1,300 years before Christ, ang mga Hudiyo, mga Israelinhon, nahimong ulipon didto sa Ehipto, didto sa Egypt. For 400 years, 400 katuig na ulipon sila. Servant, walay bayad. Sila nagtrabaho, sila gusto. Sila naghimo sa dagko kay mga building sa Ehipto. Sila ang nahimong farmers, nag-uma. Nadatong Ehipto tungod nila. Apan gaantos ang mga Hudiyo. So nag-ampo gid sila sige nga hatagan sila og kaluwasan, independensya. Gidungog sa Ginoo ang ilang pagampo. Gipadala si Moises aron ingnon ang Pharaoh, ang presidente, ang emperador sa Ehipto nga buy-an unta sila. Hatagan sila kagawasan apan gahi og ulo. So finally sa katapusan nasuko kaayo ang Ginoo. Miingon siya nga maghustisya ako ang tanan nga kamagulangan nga lalaki. Patyon. Muna unsa kasuko ang Ginoo tungod sa ilang sala. So ang nahitabo, unsa may mahitabo sa mga Hebrehanon, ang tao nga iyang gipili? Mamatay usab sila. Ang Ginoo gasulti nila, kinahanglan kamo magpatay mo og karnero. Ang dugo inyong ibutang didto sa pultahan aron nga pag-agi sa angel of death, pag-agi sa anghel sa kamatayon, musaylo lang sila. Musaylo, dili patyon sila. Ang Ginoo nagpadala og safety nga sila dili mamatay tungod sa dugo nga ilang gibutang didto sa ilang sa pultahan. Ang mga Hudiyo, ang mga Ehipto, mga kamugulangan ng lalaki gipamatay. So mauni nahitabo nga ilan ning sa pila ka gatos katuig ilan ning giselebrar. Pasalamat sila nga ang angel of death, ang anghel sa kamatayon, misaylo lang sa ilang balay. So mauni fiesta sa pagsaylo. O unsa man ang mga
fiesta sa walay pan nga walay patubo. Kay nagdali silang mo larga gikan sa Ehipto aron may kagawasan na sila. Kay ang Pharaoh, ang presidente miingon, o sige, gawas na mo dinhi. So nagdali sila. Wala na sila panahon nga magpatubo sa ilang sopas. Unsa may tabo ang pandesal. Ngung dili mo tubo, gahi kaayo. So mao ni ilang gihimo, wala nay patubo, ilang giluto dayon nga walay yeast o walay patubo, milarga din sila. So mao na ilan ni gi-celebrate ang pan nga walay patubo. So mao na giingon nga pinakadako feast of Passover. Dako kay ning celebration. So mao ni istorya. And then pagkahuman sa many generations, ilan na ning gihimo nga sila magkatay og karnero, ilang ihalad dito sa templo, og ang dugo maoy makapatabon sa ilang sala ni anang tuiga, og kanon nila ang karnero sa gabi ina. So mao ni istorya. Dili kompleto pero mao ni nutshell sa istorya ni anang fiesta. So mo diretso na kita. So 11 minutes tong explanation. So ni atong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pan nga walay patubo nga ginganan og kasaulugan sa pagsaylo. Dili pasaylo, pagsaylo. Ang mga kadaguan sa mga pari og mga magtutudlo sa balaod naningkamot pagpangitag paagi. Unsaon nila pagpatay si Jesus kay nahadlok man sila sa mga tao. So aduna sila'y masama nga plano nga patyon gyud si Jesus. Iuyon si Judas sa pagbudhi kang Jesus. Nahibalo ba mo nga wala pa ko makadungog og anak nga ang amahan gihinganlan ang ilang anak Judas. Unya misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iscariote, ang apelyido Iscariote, nga usa sa 12 katinunan. Versikulo 4, busa miadto si Judas og nakigsabot sa mga kadaguan sa mga pari og sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo. Unsaon niya pagtugyan si Jesus ngadto kanila. Versikulo 5, nalipay sila o gitanyagan siya og bayran og kwarta. Wala ko kabalo kung dolyar ba, US dollar ba, o ang kwarta nila didto sa Israel. Miuyon si Judas og nangita siya maayong higayon nga ikatugyan niya si Jesus kanila sa pagpaagi nga dili masayran sa mga tao. Nangandam si Jesus sa pagkaon sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. So naibalo na ta nga kini pagkahuman sa nga gi-offer ang karnero, ilang dalon sa balay og ilang ilitson og magkaon sila. Mao nay giingon nga Passover supper, or sa atoa pa karon katapusang pagkaon ni Jesus og sa iyang mga disipulo. So si Jesus usab mi-appeal ning dako kaayong celebration. Versikulo 7, og miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, nga maoy ting-ihaw sa mga nating karnero, nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. So, miabot na ang pagkatay, alas 3, antod sa alas 5, 2 ka oras lang. Giingnan ni Jesus si Pedro og si Juan, lakaw kamo og hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya? Nangutana sila kaniya. Miingon si Jesus, pamati kamo, inigsulod ninyo sa siyudad sa Jerusalem.
Makasugat kamog tawo nga nagdalag banga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan. So, pila ka milyon nga mga tao, mamangutana kita, unsaon nila pagkahibalo? Sayon lang kaayo. Kay sa unang panahon ang magkuhag tubig mga babae lang, dili lalaki. So usara ka lalaki ang ilang tanaon nga magkuha og tubig og ilang sundon. Versikulo 11, og ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo, hain man ang lawak sa akong kananan, dako kayong room, dako kayong kwarto, sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo, uban sa akong mga tinunan. Versikulo 12, ipakita niya kaninyo ang usa ka dako og sinangkapang lawak sa itaas, og adto didto ninyo hikaya ang tanan. So mao ni panihapon hikayon ang karnero nga gikan na sa templo og ilang elitsyon kanon sa mga disipulo ni Jesus. Versikulo 13, busa nang lakaw sila og nakita nila ang tanan nga tukma gayud sa gisulti ni Jesus kanila, ug ilang gihikay ang panihapon. Ang panihapon sa Ginoo. Versikulo 14, sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa iyang mga apostoles, ug miingon siya kanila, dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon ubang kaninyo niining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. So adunay pulong nga miingon siya, dako kaayong akong tinguha. So dugay na di siyang nagtinguha nga kini moabot na ning gabiuna sa iyang pag-antos. 16, kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon niini hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Versikulo 17, unya mikuha si Jesus og kupa. Nagpasalamat sa Dios og miingon, dawata kini og bahina ninyo. So, ang istorya niini nga upat ka kupa ang ilang imnon, mao ilang tradisyon. 18, kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako mo inom niining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon siya. Si Jesus ang miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Unsay purpose? Unsay tuyo niining pan? Mingon siya, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Wala mingon si Jesus nga ang paghandom kanako magbuhat kamo og dako kaayong balay nga naay ngalan Hesukristo. Pero mingon siya para makahandom kamo, makahinumdum mo kanako, aron paghandom kanako in remembrance kadtong panihapon. Maunay the Last Supper. 20, human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat sa Dios. Gihatag niya kini kanila og miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Si mo bantayan ninyo ning pulong nga giingon ni Jesus, bag-ong kasabutan sa Dios. New agreement, ang karaan nga agreement ang wala na to. Mingon siya, karon may bag-o na kitang agreement, may bag-o na tang sabot. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo.
So mao nay bag-ong covenant, mao nay bag-ong sabot na. Versikulo 21, apan angay ninyong hibaluan nga ang nagbudhi kanako ania dinhi mitambong sa lamisa. Kinsa man siguro na. Kay mamatay ang anak sa tao, si Jesus, sumala sa pagbuot sa Dios, apan pagkaalaot ni atong tao nga nagbudhi kaniya. So aduna bisag plano sa Ginoo, adunay responsibilidad ang tao nga magbudhi sa atong Ginoong Hesukristo. Unya nagpangutan-anay sila kung kinsa ka kanila ang magbudhi kaniya. Wala sila kay balo. Guys, akong isulti ninyo nga kanang inyong makita sa picture may tungod sa The Last Supper, dili na tinuod nga sila naglingkod sa lamisa murag nag-take of picture. Kay gihimo lang na ni Leonardo da Vinci 500 years ago sa mga Italiano. Sila gyud aduna sila lamisa nga mura og U-shape og naglingkod sila. So mao na akong isulti ninyo. Verse ang paglalis kang kinsa ang labing dako. So kita matingala kita nga miingon si Jesus nga naay magbudhi. Apan murag wala nila nadungog ang gisulti ni Jesus. Kay adunay sulod sa ilang hunahuna nga yutan-on kaayo. So dili nato mamahay ang mga disipulo usab kay pareha man sila sa ato. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanilang isipon nga labing dako sa tanan. Naglalis sila, imagine, kung kinsa magsikat dito sa gingharian sa Ginoo. Og miingon si Jesus kanila, ang mga hari ni ining kalibutana nagmando sa ilang mga ginsakupan og ang mga namunuan gitawag og mga dangpanan sa mga tao, apan ayaw ninyo kinibuhata. Hinuon ang labing dako kaninyo, kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran og ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. So mao nay prinsipyo nga gitudlo ni Jesus. Kung gusto kang maging leader, be a servant. Ang kalibutanon moingon nga kung akong leader, ang mga tao mo serve nako, mo alagad nako. Apan si Jesus ang prinsipyo niya mao nga kung ikaw gusto maging leader, ikaw ang magtabang. Ikaw ang mahimong servant, ikaw ang mahimong sulugoon. Maunay prinsipyo sa servant leadership nga lain sa atong kalibutan. Versikulo 27, kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud, apan ako ania nagsilbi kaninyo. Nag-alagad si Jesus kanila. Tungod kay siya ang leader mahimong servant. Miunong kamo kanako sa tanan nga pagsulay sa akong naagian. Ug sama nga ang akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari. Ihatog ko usab kaninyo ang maong katungod. Mga angkon kamo, mangaon kamo, ug manginom dito sa akong lamisa, sa akong gingharian sa langit, ug manglingkod unya kamo sa mga trono aron paghukom sa 12 ka banay sa Israel. Kisulti ng daan ni Jesus ang panglibod ni Pedro, kini si San Pedro. Simon, Simon, sa English, Simon, Simon. Matingala kita, si San Pedro nganong Simon. Ang tinuod gyud niya ngalan, Simon. Giisala ni Jesus og Pedro. Pero karon gihingalan ni Jesus ang tinuod niya ngalan. Simon, Simon, pagbantay.
Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. 32 Apan nagampo ako alang kanimo, Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Og inigbalik na ninyo nimo kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong mga kaigsuunan. Si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo. Wow, andam si Pedro sa pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan o sa kamatayon. Kini gituman ni Pedro sa kamatayon bilangguan. Apan ni ining mga simanahon na he failed Jesus Christ. Apan pagkapila na katuig siya nagpakamatay usab. Apan dinay panahon nga nahadlok siya. Mingon sa Hesus, sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili magtuktugaok ang manok ni ining adlawa hangtod nga ilimod mo ako sa makatulo. Kitang tanan hebalo na ingon ana. Pontel og espada. Unya miingon si Jesus kanila, sa dihang gipadala ko kamo kaniadto nga walay dalang puntel o bag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayod, mitubag sila. Apan karon miingon si Jesus, kadtong adunay puntel o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan kadtong walay espada. Kinahanglan kadtong adunay puntel o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo o ang halin ipalit og espada. Nganong miingon man si Jesus niini? Gingon ni Jesus niini nga kamo magproteksyon usab kamo, kay kamo pagkamatay nako ipadala muadto mo sa mga lugar nga peligro. So dependihan ninyo ang inyong kaugalingon. Apan karon miingon si Jesus, kadtong adunay puntel o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang kupo o ang halin ipalit og espada. 37. Kay sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal. Sa kasulatan sa Old Testament. Kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang nasulat bahin kanako nagsugod na sa pagkatuman, mingon si Jesus. Ang mga tinunan mingon, tanawa Ginoo, ani ay duha ka espada, ug mitubag si Jesus, igo na kana. Nagampo si Jesus. Milagaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang mga tinunan. Og nahiabot na sila didto, miingon siya kanila, pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Sa pag-adto namo dito sa Israel, amo ning gitungas kining bungtod sa olibo. Unya mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo maoy matuman. So sa iyang pagkatao, si Jesus usab anxious siya sa mahitabo kaniya. Nga ilansang siya sa cross aron unsa may purpose tuyo. Aron nga ang atong sala kuhaon niya, paliton niya. Nagpakamatay siya tungod sa atuang sala. May anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. 44. Og samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayod. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Human sa iyang pagampo, mitindog siya og mibalik ngadto sa iyang mga tinunan.
Nakita niya sila nga naghikatulog tungod sa hilabihang kasubo. Og miingon siya kanila, ngano nangatulog man kamo? Bangon ug pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. So ang pag-ampo importante kaayo. Kay ang panulay sige lang gatuyok-tuyok galantaw kanato. So kinahanglan mag-ampo kita nga maging strong, nga dili kita madaog sa panulay. 47, samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao. Si Judas, usa sa 12 ka tinunan, nag-una kanila og miduol siya kang Hesus aron paghalok kaniya. Adunay giingon Judas kiss. Apan si Hesus miingon, Judas, budhian ba day nimo ang anak sa tao? Pinaagi sa usa ka halok? Sa diyang nakita sa mga tinunan ni Hesus nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila, Ginoo, tigbason ba namo sila? Tigbason ba namo sila? Og usa sa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang iyang tuong dalunggan. Imagine, si Lucas miingon gyud nga ang tuo nga dalunggan na igo kung wala pa nakalihay, maputol unta ang liog sa ni anang tawhana. Og si Pedro usab siguro mauban didto nga ilansang sa cross. Apan si Jesus mitubag, husto na. O gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon o giayo siya. Unya miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga opisyal, sa mga gwardiya sa templo o sa mga pangulo sa mga Hudiyo nga miadto dito aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga espada o mga puspos pagdakop kanako? Matag adlaw uban ako kaninyo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining taknaa inyo og sa gahom sa kangit-ngit. Si Jesus gilimod ni Pedro, ni San Pedro. Unya gidakop nila si Jesus o gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw. Nagsunod-sunod siya, nagpalayo. Versikulo 25 sa 55, sa taliwala sa hawanan may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. 56, sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon, Day, inday, wala ako makaila kaniya. 58, sa wala madugay may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya ug miingon, kauban ka usab nila. Apan mitubag si Pedro, dili oy, dili ako kauban nila, dili ako kauban ni Jesus. Versikulo 29, unya paglabay sa usa ka takna, dihay laing tawo nga may insister sa pag-ingon, walay duha-duha, kining tawhana kauban gayud niya, kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro, uy, wala ko'y kalibutan sa imong gisulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitok tugaok. Milingi ang Ginoo ug mitutok kang San Pedro. Og nahinomdom si Pedro nga gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa magtuktugaok ang manok karong adlaw, Biyernes na, ilimod muna ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa hilabihang pagbasol. Mga kaigsuonan, kinsa may nagpaagas sa dugo aron nga kita
mahatagan og kagawasan sa atong sala. Kinsa may karnero nga walay sala, karnero nga puti kayo, kinsa may tawo nga dapat nga angay nga muhalad kay walay sala, ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Ang atong relihiyon dili makapawala sa atong sala. Gihimo na ni Hesus kay gihigugma niya kita. Hinaot pa unta nga karong pag-celebrar nato sa Semana Santa nga kita maglipay, dili magsubo. Maglipay kita kay kung wala si Hesus nagpakamatay didto sa Kalbaryo, maimpyerno kita. Walay makapalit sa atong sala. Ang mga Hudiyo ang ilang gihimo, karnero lang ang dugo para matabunan ang ilang sala. Apan ang gihimo ni Hesus, walay sala, dili tabunan ang sala, kundi walaon niya, gipalit niya kita. Mao nang magpasalamat kita. Kay iyang gipalit, gigugma niya kita. So samtang mag-celebrar kita sa Semana Santa, abrihan na natong kasing-kasing atong pasudlon ang atong Ginoong Hesukristo. Makahatag og kalipay kanato. Kay ang atong sala kung kita maghinulsol sa atong sala, kita pasayloon. Kini ang dako kaayong balita. Magampo kita. Amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Walay laing makahimo nga tao, ikaw lamang. Walay laing tao nga magpalansang sa cross, ikaw lamang, kay ikaw walay sala. Daghang salamat kay Ginoo. Hinaot po nga imo kami pasayloon, hinaot po ang imo kaming hatagag kalipay sa imong gihimo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.